Sino ang pinakamaingay? Ano na yeah! Hi dong. Tara guys, manong kita guys. Wow. Distansya ni best distansya. Oh. Yo, what's up mga kabantoy, mayong gabi ninyong tanahan for this video. Kiyugi ko ninyo kay manginasta. Og diya tapita mga kabantoy, syempre nagawas na tayo yung tao. Syempre sample tayo sa pag-rap. Sino ang pinakamaingay? Iat ang juting nawang bantoy ba? Og diya day mga guys, uban day na ako si Popo, si Jumare, si Jeremy, si Steve, si Louie, og si Chris nga medyo pangit sa tanang kalibutan. Og pagawas na dayon ko diya mga guys, kay biyahe na mi og so na dayon si Jeremy, pagso nilingko na siya kay natapakong mangyang ulo sa kadina sa ilawom sa truck. Og siyempre guys, nga day sa mga gawas sa mga karawatan sa lubi sa una sa Mamanga kay ang damang nakabuhi man to. Og so na dayon si Banban, Chuchurba, Iskubutsu, Iskalada. Balito mga kabantoy na yung ani ko para malingaw akong mga followers, malingaw mo akong haters, malingaw tanan. Og diya mga guys, siyempre padung na dayon ta dito sa Pataw kay nagsakyanan mi kay para makaigo ang tanan. Og wa magdugay guys, yapit na kadiyot ra kinay mga bata kani agi og ni anak ko nga may pili 150 para mabunyagan ko. Ani ana mga bata di pod sila kay bawo ko nugpiyo. Og diya mga guys, nabot na dayon media sa Pataw sa ilang seawall. Og ginamparamba na ko diya mga kabantay kay siyempre nindot kay atong attire karong adlaw. Og paso na niya sa kilid ginawa lawas o gabiya lawas yung mura magbiraduro sa may skinas na bunok. Og mao diya mga guys, akong gikon-kuwangan ipit akong itlog niya. Imjam dahil niya imjam. Og kalit nga mo ingon. Tara guys, manong kita guys. Hastang wala joy klaro ang upaw. O pagkatataod mga kabantoy, siyempre na naawag na dahil minik pa rin Chris, Steve, Jeremy, og si Popo. Og niya mga guys, siyempre nag-iwag-iwag na dahil ta kay na mga balinggitan og mga isda diya nga nitago sa ilawom sa bato kay ang inapog na dugmok. Og mao rin nitabo mga guys, nakakuha dahil ko diya taban ng guys, tanawa ninyo ha. Pato guys. Hasta wajoy karong upawa. O pagkataw diya mga guys, siyempre nakuha na tayo ni Jeremy. Og diya tanawa iyang i-close iyang kamot og iyang ikalit gihawanan og iyang i-open og ang iyang ipakita ang iyang nakuha kay wala iska mataya. Hastang lingaw wa jud ay manginas mga kabandoy no. Og karon mga idol si kini si Chris sige nagngisi kay nakita og balinggitan og gitir op. Wow. Wala nila maigo mga kabantoy pero pagkasunod nakatagap jud mga buang. Hastang lingawa sa mga aliwanag no. So mao na diya mga guys, nagsunod-sunod na tayo ng amon dira pagkuha sa balinggitan og grabe kalipay kaayo sa tanan labi na gad si paring Jeremy. Og diya giputang na pud sa balde kay ang balde hapit na mapuno sa tubig. Og diri tapit mga kabantoy, wa na jud kapagong si Chris kay gusto na gid siya magtakop sa balinggitan nga nailawom sang kay Mito nga nawa ang amakan. Syempre mga kabantoy, kanay si Popo pakalma-kalmar na sa pero naa na si mga kuha diya og gikan man sa nag-abono og ginatag-an sang mais ba kay ang mangga na butangan og iti. Og pagkahuman na guys, syempre namalik na tayo dito na nakas media sa may sibol og mao ni akong kuha guys so binga kalami sa binga. Naa po di idea si Brad Peter kay nanginas po sila sang iyang anak og shout out sa tabi og babay og lami smile sa anak ko. Og ilang gipakita guys ang ilang kuha nga upat ka buok ka chichirya sa pare man gona halo nga ilang gipanungkit dito sa gawas sa iskina sa gate sa bawo. Rambot ay libog wala ka bawat baldo ba. Og wa magdugay mga guys, anyabot ang dayon si Barag kag si Kajanjan kay ilang baldi nakuha na puno sang chinelas. Way kuha tarawa buko yellow koloro. Burang bitas ba. Og pagkauman gaya, siyempre nisaka na po si Jumare kay iyang Jumare ni bugbog man sa buwa kay nagwan-gondes siya. Og iyang kuha guys so na buko-buko og unsa pa na diya. Og siyempre mga guys, nanguli na dayon may diya kay gabi na mangod kaayo. Pag di wa magdugay mga guys, siyempre naabot ang dayon ta sa balay og laos din ta parking diya kay mga naog man ni mga liwanag. Og mao ni ang makuha guys so amon dayon gilimpyuhan kay para makakaon kami kagutom mo lawa buhi pa kay nang balinggitan mga guys. Gigiyot din Jumare ang mga lamas og mga smile sa diya ginagmay be. Lamia smile og nanan si Popo diya nagkuwag tanya kisilingan og Jeremy nga perti ka kugihan kaayo muluto mga guys. Say nagluto aning ano tanawa daw presko kay na mga lamas gibukal-bukal niya. Og pagkatataod mga guys, syempre lapit na jud maluto mga guys. Og syempre luto na tayo na briya na to. Ulalam lami kayo ni mga guys. Og diya mga guys, wa na to dugaya, syempre habab dayon ta. Dahil wala